Wala ko tong sunon kol. Ay, kol. Naana na po ni mga maldito oh. Manghingi na po ni oh. Nanapatay pangortahan ni Soy. Kanisoy na napus Gabriel soy. Aw, matik na na. Basta dili lagi na muhatag ron soy panitan to na soy. Ugi Soy, ug di mo hatag, bitayon to sa mo gani. May buntag di akol. Unsoy mayo sa tong buntag ron? Nganong kagi-agi mo ka dire? Moagi ra ko kol kay papaliton mo mamag napkin. Agi-agi ka dire na imong kwarta. Unsa may guston mo? Ihatag din mo kwarta o. Panitan ti ka. Apa agi ra ko kol? Kita ka ani? Ari sa imong kwarta? Sus, pamiyan na ba kilo og buhe? Ayaw kol kay mabunalan ba kong mama ane. Kaya alam ko niyo kol maluoy po mo. Gahe juga. Dili dili yata dun. Agay. Sumbong to mong mama. Balik yang animala ka dirap. Balik nya dire kay panitan ka na mo. Daga unsa man sa angkon. Nagsukmag lagi na sa kahoy. Nagunsa de ka kon. Kapaspas ing kamot mura magsigbin. Di na ko makalihay ani. Ayaw kol. Magpatudlo ra gani ko nimo. Aw. Salan. Abi na kog langgam to. Unsa di tuyo nimo nga na ka dire? Patudlo ko nimo kulbe kay lutado ko atong nahan. Lain pa ato kol kinsa de ka. Ako si Kung Fu Master dong. Ako'y matutudlo dire sa katong ipangbuli. Unsa sampulan ti ka? Sige kol kay ganahan ko ana. Una ni dong. Wala ko tong sunon kol. Ari dong testingan ti ka. Inuod mo kakol sakit kaayo. Nako itudlo ni mo dong makamao juga ani. Sunara ni. Sun ato dong hantod gabi balikon na ti kaugma. Aw kana day kol. Sayon ra kay na. Sige dong. Tumanon tong giingon ni Uncle be para makabalos ko tong mga unggoy. A few moments later. The next morning. Kuya biani ay naugmaan naman ko, mapauli na ko ay. Soy, na si Gabriel Soy. Asa man? Itong platahon gid. Wala na nihatag kwartan to gapon. Oh no. Naanar po mga unggoy oh. Ako nung mangulata nila. Hoy! Dahi ra ba kay ko? Hala, gara na kisig oh. Saman pakanon to nagkinuma. Aw, tuliin di kag tinae. Tulid panis kabilya. Yeah. Kusukol man kagod. Nga kanay bukog mo. Nipis pa kay na. Mura magpapel man gud Soy. Lagi soy, kay manguli ta. Ay pa. Di kagwanta.